kapin 2.5 milyones ka pesos nga kantidad sa sigarilyo ang narecover sa nagkahiusang pwersa sa kapulisan o uban pang ahensya sa gobyerno human sa giingong pagkalunod sa usa ka bangka sa Daplin sa Katiil River kaniadtong buntag sa Marso 20 tuig 2026. Sumala sa inisyal nga report, pasado alas 8:30 sa kabuntagon sa dihang nakanawat og tawag ang Katiil Municipal Police Station gikan sa usa ka concerned citizen nga nakamatikot sa daghang pakete sa sigarilyo nga naglutaw-lutaw sa suba, partikularmente sa tunga-tunga nga bahin sa barangay Baybay o barangay Poblasyon sa lungsod sa Katiil. Dali gilayong gipalihok ang response team nga gilangkuban sa mga pulis sa Katiil Municipal Police Station, mga sakop sa 1103rd Provincial Regional Mobile Force Battalion, Davao Oriental Maritime Police Station o mga kawani sa Philippine Coast Guard Katiil Substation o gilayong gihimo ang halapad nga search and retrieval operations aron makolekta ang mga nagkatag nga sigarilyo o masigurado ang kaluwasan sa mong dapit. Atol sa mga operasyon na-recover sa kapulisan ang mokabat sa 5,000 ka mga rims sa sigarilyo nga adunay brand nga Gaha Baro o base sa inisyal nga pagbana-bana sa mga otoridad. Ang kinatibuk ang kantidad nini moabot ngadto sa 2,500 milyones ka pesos. Samtang ang mga na-recover nga kontrabando gituho ang posibleng kabahin sa illegal nga kalihukan sama sa posibleng smuggling activities nga gipahigayon sa mong dapit. Hinuon daling nagtinabangay ang Philippine Coast Guard o ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa lungsod sa Katiil sa pagpahigayon og search operations alang sa posibleng mga sakay sa nalunod nga bangka panhangtod karon. Wala pa gyapoy opisyal nga report may tungod sa gidaghanon sa mga tripulante o pasahero sa mong sakyanang pangdagat. Hinungdan nga gipalawig pa ang investigasyon. Sa kasamtangan nagpadayon ang lahom nga investigasyon sa mga otoridad aron mahibala ang eksaktong hinungdan sa pagkalunod sa mong bangka. Ingon man ang koneksyon niini sa posibleng illegal nga pagsulod o pag-apon-apon sa sigarilyo sa tibok probinsya sa Davao Oriental. Sa laing bahin, personal usab nga bibisita si Davao Oriental Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Richie Siong Bukol sa mong lugar aron personal nga inspeksyonon ang mga na-recover nga sigarilyo og masuta ang kahimtang sa operasyon. Sa katapusan, giawhag sa kapulisan ang publiko nga magpabiling alerto og makipagtambayayong sa kapulisan pinaagi sa pag-report sa bisan unsang kahimtang o kalihukan nga kahadlukan o kaduda-duda aron mapadayon ang kalinaw o kaluwasan sa komunidad. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.